May reklamo ang pipila ka mga senior citizens sa Lapu-Lapu City nunot sa pag-usab-usab sa venue sa dapit. Diin, mamahimo silang makapalit sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas. Si Luan Mayrondina sa report. Naabtan sa Balitang Bisdak News Team, kining pipila ka mga senior citizens ug PWD nga nagtapok sa gawa sa Covered Court 1 sa Barangay Poblasyon. Ubay-ubay kanila nagbagulbol kung nganong giusab-usab ang venue sa pagpamaligya sa tag 20 pesos matag kilong bugas. Una nang gipahibaw sa CSWD Lapu-Lapu City nga sugod karong adlaw Abril 6 sa Covered Court 1 sa Barangay Poblasyon na mapalit ang tag 20 pesos matag kilong bugas. Apan kaganiha, sirado kini ug may paskin nga nagpahibaw nga gibalik ngadto sa sports complex kilid sa City Hall ang venue. Hasol yun na, kaya naroon nga, magplete dito, di ba na musod ang multicab dito, ang hara sa may kuan, parkingan. Kanin sila lo eh. Gawas nga ka sa pliti, wa usay kasiguruhan nga kun moadto sila sa sports complex, makapalit ba usab kaha sila sa tag 20 pesos matag kilong bugas, humanila masayri sa pipila ka mga senior citizens usab nga limitado lang ang stocks. Muna nga nag-ingon mi unsa man moadto ba mi City Hall, magpass ba mi ani among sirok sa among senior. Butangan na mog address unsa man kay wa man jud mi kahibaw. Sa pagsusi sa Balitang Bisdak News Team sa sports complex, alas 10 kaganihang buntag, naabtan namo nga daghan ang nidagsa sa registration area. Dala ang photocopy sa ilang mga ID nga magmatuod nga sila senior citizen, solo parent, PWD o bakaha 4-piece member. Apan alas 10:30 na lang sa buntag, wala pa naabot ang supply sa tag 20 pesos nga bugas. Ang uban, nagyaw-yaw na. Biti na mo, yung kabot ni diri, wadi ay. Sige. Klaro naman sa way mga utok ng mga nagdadiri. Hinoon pipila ka gutlo, naabot na ang bugas gikan sa Food Terminal Inc. Usa sa mga nakapalit, si Leonisa Impas, 4-piece member. Nibutyag nga alas 7 pa sa buntag siya ni Linya. May na lang ma'am, kaysa palit mig 60 kapin. Dako na kayong tabang mo. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quezon, Chair sa Committee on Social Services, nga unang nipasalig ang Food Terminal Inc. nga usa ka gatos ka sako sa bugas ang ilang masupply sa Lapu-Lapu City sugod Abril 6. Busa na hukman sa city government nga ipahigayon kini sa Covered Court 1 kay mas dako ang venue ug daghan ang kalingkuran sa mga mamalitay. Apan pagka Biyernes Santo lang ni pahibaw, ang FTI nga 60 kasako sa bugas lang ang ilang masupply. Busa na hukman sa city government nga ibalik ang venue sa sports complex. That is what happened. Ni-decrease ang atong supply for today. Unya, number 2, ni-increase ang atong mamalitay tungod kay ato nang gi-open sa tanan wala na tang nag-pre-listing. Dugang ni Quezon, ang Food Terminal Inc. usab ang nihukom nga dili na maghimo og pre-listing aron bukas kini alang sa mas daghang sektor. Apan lagi, kay 60 lang kasako sa bugas ang gisupply sa FTI ug tag na po ka kilo. Ang mapalit sa matag usa, hinungdan nga ang gitugutan lang una nga makapalit kadto lang gihapong mga senior citizens, PWD, solo parents ug 4-piece member. Apan first come first serve. Ang unang 300 nga naabot maulang una ang nabaligyaan, samtang ang naawahi pag-abot ugma na usab makapalit. Sila ato lang increase day by day kung unsay ka nang need. Kung karon for example more than 300 man to ang naglinya. Nya pila ra may inyong gihatag na moron sa sintara. So we need more. Kung moingon mo nga i-open na sa tanan dili na mag-pre-listing, di ba? Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.